Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Half shot na di ang labaw-gaw? Uy, 2 points na dito ang kanggay-gino. Lamig na kung sila stasyon. Wow, kanindot silang duwa-gaw. Talaga, ato silang dolon. Wah! Kami na kaingon na ini. Huwag mo musunod sa komando. Ay, lagsakolon. Ang sabi kay ikaw may itsalo. Nga, nasiyat lagi unta, pero 2 points naman kay imo pa mag-dribble niya. Nagpaduol pagyup ka. Ay, pangatarungan na to. Sumungka, ay. Ang agin ninyo, ay. Kay mga supakero mong dagko. Ikaw, Sabjonil. Ganang sigam na ni mga mata. Sigam na, ha? Ayaw na. Kakuan sir, napasensya na kayo kay nakalitan magukuha atong duwa agad. Baka di ay. Ang sa'yo nakalitan. Sige kong sagit ni mo, kayo ni mo kong pasahan sa pula. Huwag yung kaminaw na ko. Di yung ko ninyo pasahan. Ay, din lang ta maglalisan na, lo. Napamilaing duwa, lo. Mapagari pagsugod. Hey! Kundi ganito mo das final. Listo ma, listogin mo! Ikaw rin na to. Dito yung kabahinan sa akong katigayunan. Unsa? Pero, lo. Ako na dinodon. Kinuglagot ko ni mo. Buwang at iguang, ha? Nagbinata man noon. Suko kay sir rin. Sagdi ng tonel. Giangon magutong tiguang agot. Kalaw ka ba ni kalakiha Kita naman hinoy iyang gibasol bisag siya may diferensya sa itong grupo. Ay, what I'm himonil. Inaam niya ang alas. Ato lang siyang ayom-ayoman. Lagaw sa akong lagaw. Ako misose. Ako mito. Malipayong lagi kayo kanay, no? Kanta-kanta pa. Way magbot sa akong lyrics. Malipayong gugaw. Kay kami nito rin ba nakadaog yung gabi Unsay na kadaog? Daog, ay. Nakadaog ni ka dito may pustas. Timbo langit. Dako kay bigdaog gabi Mao di ay napilding among team. Kay dito na mo may pustas kontra. Ay natural adto gimi mo pustas dumadaog. Ang magsang adto mi pusta ninyo. Ngapil di hunon man mo. Mga tiguang nagod mo. Ausa! Usa tiguang nila ha? Ay, suko pa ka diha, Felix nga. Tiguang naman yun ka. Kamong duha ni Goryo. Ano naglalista man sad mong duha bahin anang tiguang, uy. Ayun na lang kong kasuko. Tangangan lang kag tiguang kay parehas bitaw mong duha. Pulos bitaw mo tiguang. Mao. Bitaw. Suko-suko pag yun ng tiguang. Ya. Pila mo sila daog ni mo na day? Nganong tanamon ka? Gayon lang. Basta dako. Dako kayo. Di ko mutag-an kay mangayo unya ka. Bida ni mo na day. Bisag asang ang guluha. Sugarol yung kang dako. Tanan lang yung sugal na ani mo. Imo yung apilan. Shut up! Shut up! Shut up, Felix Dakat. Hoy, Lolita. Na. Ni ay imong meron, Imon na day. Ay, ayaw na lang, nay. Dapat ba ako'y kwarta? Kato din gihatag ninyo nga suhol gikan ni Goryo. Gusto man ganin akong ihatag to na ko balik niya? Siya? Ngayon ulay man ni mo, Lolita, ha? Gihatag man yan ni mo. Ganahan lang ko, tay, nga akong iuli. Kaya dako na ba kayo ni gihatag ni Lolo Goryo na ko? Ay, Lolita. Nay. Ani na iuli na ko, be. Ha? Anhi ba? Ari na iuli na ko. Kay kung iuli na nimo, ako'y uli. Ayaw, Lolita. Ihatag na din ako kay ako lang tigumon. Nahibaw man kung di na iuling daday. Isugal na niya. Gahal-hal ka lang diha, Felix, tuha ka. Kaila kag halhal. Oy, ayaw paminaw anang imong amahan nga yakmoon. Yakmoon. Ihatag na diri na kong kwarta. Kay ako nang tigumon, Lolita. Na, ayaw na lang lagi mo pagsigiglalis. Wa ko'y hatagan ini ninyo. Anhiran ni nako. Ayaw gyud nagiuli ha. Ayaw gyud. Ha?
Kung makahuna-huna kay kang uli na, ako'y unang pahibaw ah. Uy. Ayaw ang imong inahan nga sugarol. Suya lang ka, Felix Dakat. Kay Pildiro kang dako. Bisa ko tao, panikas nila siya. Pildi kaya po sila, pildi. Oh, Pits. Pero di ito mayong gibuhat ni Renato na ako, Pits. Naglagot ka pong kay kuhang tudkrong kay... Kuwang na nga akong balian sa atong duwa. Bida, o kamaw. Pito sa blagi. Di kita mayong yung ibugatsyo. Daghan kayo ang nakasaway. Di na to duwa niya, Pits. Gusto na siya sumbagay. Bangag sa ilong. O kamaw. Hagdon ka na ni mong sukmagay Renato siya. Para magkapahunga kasi mong kalangot niya. Sugot mo ko ba? Ha, di na ko na sibugan. Kapan na ko na siya kusay-tiil. Ala. To mang hagdon. Ino na to nga sport lang. Boxing mundo ha. Saan siya? Oh, sugot kayo. Nga kundi man. Bisa ka mo sa. Kayo! Oh, Kayo! uy. Uy, hala. Murag si Renato maron siya. Wagid siya palibak. Kasyo! Pipito! Present. Mayo! Mayo! Ah, congratulations. Tasyo. Unsa may akong ikalagad nimo na to? Kwan, tasyo ni ako kay akong ipahibaw nimo nga wa pa mahuman nga itong duwa. Wa pa ka mo daog. Kay wa pa ta mag-abot sa final. Unsay final? Usa ba nga itong gikasabutan? Mag-abot pa ta sa final, Dudong. Yun na. Bay na to. Oh. Siligsis. Ha? Di ba na double L ka naman? Iya, double L. Ha? Muta na kag double L? Kuan. Double L. Kanang napildi. Muna siya, los. Ay! Double L. Klaro man to. Yung ikasabutan. Katurang ko sa inyong sabot. No. Huwag mo mag-scotch final. Ano na kong lusyolas ni ma. Ikaw? Iyang abogado? Double L. Double L. Double L. Makasabot man ay minisaya, God. Klaro kay itong imong gisuwat nga kung kinsay mapildi ninyong duha, sa inyong duha gabi kinalan nga mutuman gyud sa inyong gikasabutan. Kung kinsa itong mula pa sini, magkabayad og dakong kantidad. Hina pagigay kayo mo og pagsabot sa inyong gibasa. Uy. Basahan niyo balik karon inyo masabtan og mayo. Basahan niyo. Kini bang imong kalaki na to ba? Ha? Di ko ni mayo. Pulos na lang yun imo pagpanlupig. Nga. Oh, come on. Kaya nga naman. Palag ka? Uy, ay. Talaga? Ay. Double L. Double L. Bida ay ko kagitan na to. Kay bisag gamay, wag yung kumadlok ni mo. Oh, come on. Double L. Double L. Bay na to. Ay, mayo boy. Sport lang mundo Ha? Sa sports? Napildi naman kay kausa. Makaduha na, madouble L na. Los. Kaduha klaro mapildi. ninyo. Ako yung pili. Pag-boxing mong duha. Sa na to kung kinsay maing laki yung duha. Unsa? Boxing? Boxing mo. Pahungaway lang ko sa inyong mga kalagot. Kita, Naibaw mo ko ba nga na mo'y kasilos sa kusa? Yung M. sa iyo, em. Unsa man. Double L. Sige! Sige, sugod ko! Ala. Ayos. Sa iyo, is. Ikaw sa unsa man. Is-iski. Ay, sige. Sugot, santo. Ala. Double L, double L. Ang kamuduha? Karga! Ha? Kano sa man ninyong gusto? Ha? Oh, bisag ka mo sa. Isait na itong adlaw eh. Oh. Kanang, kanang saksihan sa daghang mananaw. Oh, come on. Ako mamunuhi ko anon. Sige! Oh. Atong sabutan sa sunod adlaw. Ang pizza o vinyo. Gusto ko nga daghan sab ang makasaksi. Kung mahimo, adto tas Coliseum. Oh, come on. Saman. Double L. Balik dubulin. Ay, pagbuhat. Bisag asa, bisag ka mo sa. Sige! Double L. Double L. Diba, ito sa butan eh? Parihas Ganun mo. sa kasa? Ha? Ang iyang naong double L. Ano maplansa na itong mayo? Saman? Wow. Nga magbuhat ta og kanang rules para sa Waiticas na may tabo. Mo. Oh, come on. Double L sad. Ay, gusto ko. Mga kailong. Sige! Sabutan din na to. Nga naman
to gabi, Gregi, nga nikisi-kisi man kas baskitan. Kakuan kanyang-kanyang. Awa nga bitaw. Nakahigda ko kahatan to. Benta tungod kay napuling ko kugod. Puling ba? Napuling ra day ka ato, Greg. Oo. Pero nga nung mahigda man ka sa sahog. Ingon na magyug ko kon mapuling. Abi gyud namo, Greg, ug naunsa na ka. Nakuyawan ba mi adto? Wa mo ang nga ikabalakan ako, Glenn. Lagsik pa kay ko. Himsog kay ko. Pero, Greg, Ah, mahimo raman sad og mo coach lang gud ka? kuan man. Kanyang coach player man kulit. Ano gun man siya bang akong abilidad? Kita ka daw. Gamay na lang ang oras. Na-shot pag yun ako ang bula. Half-shot rin ko labos kontra God. Kaya kon, di pa mga buhayang ako mga kauban. Siguradong mudaog yun mi adto. Kuwang pagod sila pagsaling na ko. God, kuwang sila saling. Sa sunod na lang, Greg. Hutda og puntos ang tanan. Kinahanglan nga mo daog na gid mo. Sa sunod lagi. Sunod. Siguradong daog na yun mi. Sigurado ka rin? Pagkickboxing yung kanitasyo? Di pa una, Nel. Unsa man, wa kay salig na ko. Salinggay ko ni mo rin. Nindot yan ang higayon na, Nel. Anhay makita sa kadaghanan kung unsaon ako pagpakawaw sa tasyo. Ha? Mauwawan ganyan siya sa tubangan nila ni Lolita. Hinoon, kung bingkulay lang og lawas, wala si Bao mo rin baskog magkikaglawas. Kasapsing ang lawas tasyo, ha? Layo rin kaya siya sa akong kinaon, Mo. Pero may akong nagmanok og baboy na ni. Yes, siya. But sa sudan na niya. Ay, lag na ibuad. Buwad ginamos. Mga lami ang isda o tanon ng akong kaon. Kompleto pag ko sa vitamins. Di, ginaw kabintahan ako stasyo, Gusto, sa kahimtalandaan karon sa inyong sitwasyon rin, alayo ragyo kayo. Sigurado kamuting kahoy mo'y gikaon permiya ng tasyo. Udlo sa agbati. Di ba tangkong? Asus! Wagi siya nag-anan ako, Nil. Labi na kaya. Nagsigisab ko og gym kada adlaw. Usara ka kumo ni mo rin. Wana, lukapal giday na. Ay, siguro kayo. Siguro kayo. Bisag tayho po na ako ng stasyo. Wagi siya nag-anan ako. Walo pa na ako siya, Nil. Kamod yun na si Siyuta. Nya, kanusa man ang inyong away rin? Karong sunod semana. Anha radiya sa may bakahan. May kay dakughawan. Ako rin ang ipahibaw sa tanan. Kana, nindo ta rin. Mga na akong gusto. Mupusta dyo ko ni mugdako na. Kana, isyot ang imong pustanil. Isyot. Kay sigurado kitang daog. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.